Uluhan sa ato mga balita kagamahanan sa dakbayan sa Sugbo nagplano karon nga mobalik paglabay sa mga basura sa syudad ngadto sa lungsod sa Alogensan. Ang PSA nanawagan sa publiko nga magbibantayon sa mga ilad gamit ang National ID. Konsehal sa barangay ang ipusil patay sa upang mailihing mamumuno sa gawas sa Buangan dito sa lungsod sa Clarin Probinsya sa Bohol kagahapon sa Udto. Firefighting drone equipment gitestingan sa mga lokal nga opisyal sa dakbayan sa Mandaue. Mga kato mga headlines. O karon sa detalye na sa ato mga balita, ang kagamahanan sa dakbayan sa Sugbo nagplano karon nga mobalik paglabay sa mga basura sa syudad ngadto sa lungsod sa Alogensan. Kasama mo sa Balita Radio Man, Eli Bolonos. Nagplano karon ang kagamahanan sa Bahay Sugbo nga mobalik paglabay sa mga basura sa syudad ngadto sa lungsod sa Alogensan. Kini samtang hikay pa ang mga dokumento alang sa paglabay sa mga basura sa takbayan diha sa Binaliw Landfill. Matud sa labaw sa Department of Public Services kung DPS nga si Engineer John Paul Glasque nga ngayon mahakot kadto sa final disposal site ang mga basura nga naa sa South Road Properties kundi sa RP nga gihimong transfer station. Gipadayag ni Glasque nga city government nangita na og laing hauler nga mokuha sa mga basura gikan diha sa reclaimed property. Nangita na sa sila laing hauler para muhaw na padung sa Alogensan samtang nagsulbad pa sa Binaliw sir ba pag-comply nga mga papilis. So, ang balang kapataglabay sa Alogensan ay umahon. Kana sir marag mo ni gikokron sir. Si Engineer John Paul Glasque, gibarabara ni Glasque mula na to 15 ka adlaw paghakot sa mga basura diha sa SRP kung kini adto ng hapon nilabay sa landfill sa lungsod sa Alogensan. Kasama mo sa Cebu City Hall. Kini ang inyong Radio Man, Eli Balonos, DYHP, Tatak, At oras alas 5:17 sa kahapon no, nakig-meeting si Dr. Nikki Catalan o Dr. Sheila Fasiol sa Provincial Engineering Office at mapaspasan pa o mapalambo ang mga proyekto nga infrastructure sa mga ospital o health facilities sa probinsya sa Sugbo. Usa sa mga priorities sa administrasyon ni Governor Pamela Baricuatro ang pagpaayo sa healthcare facilities o pagpaligon sa health system sa Sugbo. Maton ni Dr. Catalan ang pagpalambo sa healthcare dili lang kutob sa tambal o dugang manpower apat na pilusab ang luwas ng mga pasilidad mas maayo nga sistema o komportableng serbisyo para sa mga pasyente o mga healthcare workers. At oras alas 5:18 na ang PSA nanawagan karon sa publiko nga magwinantayon sa mga ilad gamit ang mga national ID. Sabi uban nga publiko karon nga wa pa malusot ay ilang mga national IDs apan nanapod ay mailad karon gamit ang national IDs. Kasama mo sa Balita Radio Man, RV Veloso. DYHP Tatak RMN Report. Nanawagan ang Philippine Statistics Authority kun PSA sa Central Visayas ngadto sa publiko nga magbinantayon sa mga transaksyon nga mogamit o mohimo og peke nga Philippine Identification Card o National ID System. Kini subay sa nagkadaiyang sumbong nga nadawat sa buhatan kalabot sa mga fake IDs nga gilangkuban sa National ID. Gimugatan sa PSA nga ang ilang opisina lamang ang gitugutan nga makarelease o maka-issue sa maong dokumento. Ang masakpan nga nagprinta o nag-issue og National ID, grupo man o individual mahimong mapriso sulod sa tulong ngadto sa 6 ka tuig ug makamulta usab og moabot sa 1 ka milyon ngadto na sa 3 milyon ka pesos. Susamang silot usab ang atubangon sa mga magprinta, magtamper o manlimbong gamit sa maong ID. Gipasidan-an na usab ang publiko nga mahimong alerto sa mga text o tawag nga magpakaaron ingnon nga gikan sa buhatan sa PSA aron lang mukuha og importante og personal nga impormasyon nga gamiton sa pagpang-scam. Aron nga masiguro nga lehitimo ang ID, mahimo kining susihon ang authenticity ni ini pinaagi usab sa National ID check sa website ni ini. Nang hinaot ang PSA nga makig-coordinate usab ang publiko o galing dunay mabantayan nga susama mga illegal nga kalihukan aron nga mahatagan kini sa tukmang silot. Kasama mo sa lalawigan sa Sugbo, Radyoman RV Velocity WHP Tatak RMN. Update. At karong subayo na kadalanan diri sa dakbayan sa Sugbo Metro Cebu area. Mga nakisnatig mga pagbara sa dagan sa traffic o kuman pang report karong hapuna. Radyoman Josephos Quijano kasama JQ. DYHP Tatak RMN Report. Yes, salamat ka sa magradyo manahida sa itong kapagina diri sa gawas kabahin na kamarasa sa kahapon ng Lunes sa itong nahon diri sa may norte kabahin sa Dakbay sa Sugbo ag North Reclamation Area kamarasa padulong sa may Wano Avenue Gisuelig ug diri sa may Plardel nakasinati ni karon sa dagan sa masakyan padulong sa may eskina si Cortes Avenue
Tapos diri sa Paknaanog, diri sa may Bagong Daan sa may Kansaga Bridge padong sa Tayuda Consolacion, moderate to heavy traffic karong mga oras sa Sab. Samtang ang AC Cortez Avenue sa Mandawi, padong sa may First Mactan Mandawi Bridge, nakasidal sa mikot sa dagat sa mga sakyan karong mga oras. Samtang ang MG Quinco Avenue, gikan sa may Plaza de Bidensya, moderate ang dagan sa mga sakyanan. Samtang ang Isos Minya, gikan diri sa may reclamation area, musod sa subtunnel, padugay sa may SRP, nakasinal sa mikot sa dagat sa mga sakyanan, karong mga oras sa kahaponon. Samtang ang Governor Cuenco ag Balilad Talamban Road, padugay sa may Foodland, moderate to heavy traffic karong mga oras, padugay sa may Fortuna, sa habig sa Mandawi ug diri sa may kalubihan na Talamban proper. Ang Popjan Polisikan ang Canin de la Montaña gikan sa may Mabulo Church, padugay sa may IT Park, nakasinata sa mikot sa dagat sa mga sakyanan karong mga oras. Padugay sa musod sa may IT Park, padugay sa may Barangay Apas ang GY, ang de la Montaña, padugay sa may UP, moderate ang dagan sa mga sakyanan karong mga oras. Samtang ang Iscario gikan sa may Osmeña Boulevard, padung sa may Iscario Extension, maparalang ang dagan kung mabuti sa may intersection kabahin, sa may Ramos Extension, sa may Juana Osmeña, padung sa may Kaputa o Esquina Gordo Avenue. Samtang Mago Avenue, na slow moving ang masakaran, padung sa may General Muslim Avenue, Esquina Ichabis, o sa may Esquina MG Quinco Avenue. Ang South Gabahin, ang Inbacar sa Camora sa may Hotandaga sa Masakanan, ikatay sa may Pedro Rosario sa may South Bus Terminal, padong rin sa may flyover, Obos Gabahin sa flyover Pampaling, slow moving sa Masakanan, padong rin sa may daan, padong sa may SMC Sado, padong sa may SRP. Ang downtown area, uray kabalakan, moderate ang dagat sa Masakanan, sa Mabinik, Lon, Hakosalim, di Gaspi, dari sa may Panganiban o gabi sa may Pilay sa karong kabagrasa sa kahapon. Samtang diri sa may Rodriguez, slow moving masakyan ang gikan diri sa may Fuente, walong diri sa may Verama Avenue. Ang Verama Avenue uray kudao kay Dorita ang dagat sa masakyanan. Samtang Inviles, natigdo sa may scout sa dagat sa masakyan ang gikan sa may Osmeña Boulevard, walong diri sa may Esquina Banawa. May pila ka sitwasyon karon sa kananan ning kamorsado Lonels, kikatay sa gawas lang sa traffic update. Yung Radyo Man, Josephus Yano, DYHP, Tatak, RMN. Radyo mo nationwide. Ngayon salamat Radio Man Josephus Quijano sa report. Samtang atong tabukan ang Clarin dito sa Bohol, di may usa ka barangay konsihal, gipusil patay. Gawas ni sa usa ka buwangan diha sa lungsod sa Clarin, probinsya sa Bohol. Atong sutaon sa kay motibo sa kanimoong nga konsihal sa barangay di sa Clarin. Kasama mo sa Balita Radio Man Arnold Bustamante. DYHP RMN Report. Patay ang usa ka barangay konsehal human ni sila sa gawas sa buwangan sa barangay Bacani, lungsod sa Clarin, probinsya sa Bohol. Alas 12:30 sa udto. Ang biktima gilang si Marino Adena Montojo, 37 anyos, konsehal sa barangay Kaluwasan, lungsod sa Clarin. Sa investigasyon sa kapulisan sa Clarin Municipal Police Station, ngagikan sa sulod sa buwangan ang biktima ug padung naunta kini nga mopauli sa kaysang motorsiklo. Apan karit lang kini nga giduol sa wala bayling suspitsado gikan sa luyo nga bahin ug dayong pusil tumong siyang ulo nga may resulta siyang pagkatumba uban siyang motorsiklo. Human sa pagpamusil, ang suspitsado bidagan kini paingon sa gawas sa buwangan ug misakay sa nagpaabot ng motorsiklo paingon sa wala matino nga direksyon. Gidali pa sa pagdala ang biktima sa tambalanan sa mong lungsod apan gideklara siya sa mga doktor nga dead on arrival. Mato ni Police Lieutenant Colonel Jason Birondo, ang information officer sa Bohol Police Provincial Office, nga base sa pagsusi sa mga sakop sa scene of the crime operation, nakakuha sila og duha ka basiyo sa kalibre 45 nga pistola. Gibutyag ni Birondo nga nagpadayon karon ang gihimong investigasyon sa Clarin Municipal Police Station ug nag-backtracking sila sa mga kuha sa CCTV camera aron pag-ila sa suspitsado. Doon na sila inisyal nga lead kung kinsa ang suspitsado apan nagdumili lang una siya sa pagbutyag kung kinsa kini. Pagkakaroon sir no, pagkakaroon nag-backtrack ang still ongoing ang investigation sa Clarin Police Station. Na sila yung mga pang-review ng mga CCTV footage. Initially, na sila maraming leads pagpatay sa kagawad. Si Police Lieutenant Colonel Jason Birondo, ang mga investigador sa kapulisan sa mong lungsod nakikinabi na sa kabanay pamilya sa biktima kung doon na kini hulga sa kinabuhi sa wala pa mahitabo ang insidente.
Kasama mo sa Bohol Police Provincial Office ang inyong radyoman Arlo Samanti YHP. Tataka Remen. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:29 sa kahaponon samtang firefighting drone equipment gitistingan sa mga lokal nga opisyal sa Dakbayan sa Mandawi. Kasama mo sa Balita Radio Man, Ken Galanea. DYHP Tatak RMN Report. Mga lokal nga opisyal sa Dakbayan Mandawi gipatanaw sa kapasidad sa moderno kahimanan lang sa pagpatay sa sunog o ang firefighting drone equipment. Si Mandawi City Mayor Jonky Uwano ug mga sakop sa konseho sa Mandawi misaksi sa fire demonstration gamit ang drone alas pagpaw og sunog labi na sa mga tag-as nga building. Ginama kini sa Taiwanese company nga dunay kapasidad pagpalupad hangtod sa usa ka gatos ka metros ang gihabugon sulod sa 45 minutos o ginisenyo alas sa firefighting sa mga tag-as nga building asagad makita sa mga highly urbanized nga Dakbayan sama sa Mandawi. Nagtuo si Uwano nga dunay paginahanglan alas pagsagup sa syudad sa modernong kahimanan o teknolohiya pagresponde sa sunog aron mas daghang kinabuhi ug kaptangan ang masalbar atol sa sunog. Subay ninitunan sa lokal nga kagamanan sa syudad ang sugyot lakip na ang galastuhan. Safety measures ug posible nga pag-abang sa ka unit sa firefighting drone equipment ubos sa recommendation gikan sa Disaster Risk Reduction and Management Office, Bureau of Fire Protection sa syudad ingon man ang konseho sa Dakbayan. Kasama mo sa Dakbayan sa Mandawi ang ining radio man Ken Galinea, Tatak Arlimen. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:30 sa kahaponon.